Mamaliyog niya kung kuan may kanang pangpunas. Praise God. So, atong tan-awon ang mga pulong sa Dios nga mga igsuon nga makita sa Galatians chapter 6. Galatians chapter 6 verses 1 to 10. Nanatatanan? So, katong mga wala niya Bible, ingna ko ninyo ha, kaya rong naatay Bible mabasa sa atong mga panimalay. Ningon diha, mga igsuon, kung usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong sa pagtuo, maoy magpabalik kaniya. Mga hamtong sa pagtuo, maoy magpabalik, dili hukman, dili labay. Magpabalik kaniya uban. Apan, buhatan ninyo kini uban sa kalumo. Og bantayi nga dili usab kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may naghuna-huna nga bililhon siya bisan kung tinuod, mao nga wala di ay siya ibili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadtos nabuhat sa uban. Kaya ang matag usa kinahanglang magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe, angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang gipugas sa tao mauusab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas to niyang tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, dili kita magtinapulan. Kana na si mong tapad na ayaw nagtinapulan. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadinasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Verse 10, busa, samtang may kahigayunan kita, buhaton taang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayud sa atong isigka magtotoo. Magampo ta mga igsoon. Among langit nun nga amahan, daghang salamat Lord nga napilian minimong tudluan sa imong kabubuton rong adlaw. Among pangayuon kanimo o Lord nga kining mga pulunga imo ning atimanon sulod sa among mga kasing-kasing nga tinuod ning mamunga og kausaban Ginoo. Salamat Lord nga kanunay nimong pakyason ang tanang plano siyawa sa among mga kinabuhi. Og ang imong plano among pag-ampo nga kanunay matuman sa kada usa namo. Salamat Lord dinhin ining tiguma walay labaw namo Ginoo ikaw ra. Level lang mitanan ani nga imong mga binuhat walay bisan kinsa diring tawo nga madunggan maila-ila ikaw o Dios. Busa amahan kung naghangyo kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga ang tanan nga niya o Dios makabaton gayod sa tinuod nga kinabuhing makapahimuot diya kanimo pinaagis pagdawat sa mga pagbadlong, pagtudlo, pagdasig ug pagligon. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, mao ni ang among gipangayo kanimo madawat namo ni amahan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod ang tanan mga igsoon. Kanang naa sa imong wala og sa tuo ingnan nalipay gyud ko kayo nga naa ka karon. Lipay gyud kayo. No? So, ang ato karong uluhan sa atong pagtuon mga igsoon, giingon diha nga ayaw pasanginli ang uban. Akong usbon, ayaw
pasanginli ang uban. Usba, sa naa sa gawas, usba ninyo. Okay, so sa Tagalog, mga igsoon, huwag kang magbintang. Huwag mong pagbintangan yung katabi mo. Sabihin mo, nagka-crush ka sa akin baka masampal kita sa bikyo. Sa bikyo, bita to sila na noroy. Na nasagpaan. Na? So, ayaw pasanginli ang uban. Mga igsoon, kagabi ang akong papa o si mama, uban akong sister-in-law, na naghisgot-hisgot lagi may kabahin aning mga kanang panghitabo sa kinabuhi sa tawo, nga unsay hinungdan ani, unya, sa kaniadto nga wala pa ta, dili pa ta magtotoo mga igsoon, mauni ang tanan nga atong pasanginlan. Imagine na gakugi kag panigarilyo. Amen. Gakugi kag panigarilyo unya naning kamot jud kang makahurot kog tulo ka kahas o sa kaadlaw, Lord. Sa dihang gida nadaot na ang imong baga, niadto kag tambalan unya niingon ang tambalan, niingon ang mananagna, gikasinahan kas imong silingan. Nakasuway mo, ana? Naray nang burot-burot sa panit ang bata, ningong, imo man ko nang gidaladalas gawas nga wa pay bunyag. Kabalo mo mga pinulungan na sa mga taong ignorantes pulong sa Diyos. Unsa pay lain? Mga dag ipasubay. No? Muto niingon ko nilang papa og ni mama kagabi nga ako pud nya nang itudlo. And kasige ko hunahuna ano pong dugay-dugayon papud ni. Kay kabalo ko mga igsuon nga kita mao gini ang nakanunay sa atong mga hunahuna. Amen? Mga anak, ayaw ninyo pasanginli ang inyong mga ginikanan kung maglisod-lisod ka mo human 20 katuig mula ba igikan karon. Ayaw nyo pasanginli yung ginikanan. Bana, ayaw pasanginli imong asawa. Muna na ingani ko, kaya ingana ka. Mga asawa po ayaw pasanginli nga naman. Iyahay tagpugas sa atong kaugalingon. Gayahay tag farming ani. Gayahay tag tanom. Gayahay ta og panday sa atong tagsa-tagsa kakagalingon diya sa Ginoo. Kay dili pwede nga ako magpaligon og ayo des Ginoo unya anak kanako igsuon ta wa ka nagpaligon diha sa Ginoo. Kay magiyahay man ta. Paligonay sa Lord. Nandili pwedeng mapasanginlan ang uban. Bisan ang yawa, di nimo pasanginlan. Nganong maingon man kong ang yawa, di nimo pasanginlan? Balikason pa nimo ang yawa. Kabantay man na sa Facebook ng gipang post? No? Kabantay mo nang maingon sila nga, dito sa impyerno, galingkod ang yawa sa trono. Nya ni duol tong demonyo ba? Niingong mahal nga hari. Iyang gikasab-an, ayaw kag tawag-tawag og mahal nga hari kay walay pagmamahal diri sa impyerno. Iyang giingnan nga dautog-utok nga hari. O kana. Kana may sakto. Impyerno gud nya na ba din na dito? Maot na dito. Bisan ang yawa. Moingon dayon tang kinig yung yawa dili oy, naa na kay sugo. Gawas patingali kung wa nimo wala pa kay Kristos kinabuhi o wa pa kay pulong niya. Kay pwede pa nimong mapasanginlan ang yawa nga gitintal gyud ko nadaog gyud ko niya. Pero kung na kay pulong sa Dios nga ayaw plus naa na nimo ang balang espiritu unya sundon gyud nimo ang imong pagkatawhanon, ikaw ang mabasol sa imong kaugalingon. Di ba di ka si Satanas mong God? Gipadadaan ko niya og straight o buhok. Unya,
malapor sila na og aping. Unya ka nang musayaw nga, kusog kayang mo ingon ana. Murag itong sayaw, gitaw gahapon. Sugayo. Uy, nay, gwapo, duula ba? Ginangana sila gahapon. Dili ka pwedeng mamasangil, libisan kinsa, kay naa na kay pulong sa Diyos. Si Lord, dili siya mupakya sa unsay iyang nasulti. Kung unsay iyang isulti, pag atong na ikinabuhi, maunay mahitabo. Kung unsay gidili niya, kung atong gisupak, maunay mahitabo. Munang wa na kay pasanginlan, lain. Si Papa man pastor, kay daotog-utok, munang nagpakadaot, pagug-utok. Uy, naunsa kanya-kanya tani. Magdinasigay ta, pero mag-isgot na gani o personal na to nga relasyon sa Ginoo, kanya-kanya ta. Di man ta pwedeng, Brad, iampo ko, masimba mo ron, Brad? Iampo ko, mudaog ko sa sabungan ron. Di man na pwedeng ingana. Kay nagtubo ra bagyod ta nga ang atong inampuan, dili pag-ampo. Nagpaampo. Tinood, dili? Kung tinuod kang nag-ampo, Lord, tabangi ko. Nagpaampo ra, iampo mo kami. Hala, panaugon na lang tanan, tag-iya sa bikyo, iampo mo kami. Tag-iya sa... Kinsa pa ng inyong mga gisong, iampo mo kami. So, karon mga igsuon, gusto ni Lord nga susi nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Because sa kanunay na kong pamati aning mga tawo nga naay gift of wisdom, diha na ko nakaplagan tuod, no? Bisan pa di ay ang tawo nga wa pa nahibalo unsay mahitabo sulod sa napulo ka tuig, 20 ka tuig, makabalo na siya unsa siya in the future. Ingon si Pastor, kinsa ganitong pastor sa Bahamas, kinsa to si Miles. Grabe. Ako mong gi-encourage, panlantaw mo pagtudlo, pagwali ni Dr. Miles. Ingon siya, at the age of 13, he memorized the New Testament. And he said, at the age of 13, ingon siya, sa 13 pa iyang edad, I will become an ambassador of this nation. Nahimo gyud siyang ambassador. Because nasayran niya nga ang gisultis Biblia, mahitabo gyud niya kung iyahang sundon. Muna nga ang imong 3 years nga pagsimba, 5 years nga pagsimba, 10 years nga pagsimba, kung di nimo sundon ang gisultis pulong sa Dios, nakawang to tanan. Kay didto manunta nagsugod na si Lord og panalangin sa imuha. Nakadi man ta. Niya pagkahuman daghan na tagpasanginlan, magsigilingi-lingi ba unsa mo kinakaingon ani? Unsa mo kinakaingon ani? Unsa mo kinakaingon ani? Sapagkat tinuod lang, di na ka maglingi-lingi, magpangutanag, magsusis kasilinganan o unsay nakaingon. Basa lang ang Bible, makabalo kag ngano na nga nahitabo. Ni unsa sa tong gibasa karon sa verse 7? Ayaw, palimbong. Dili nimo matiawan, dili nimo malimbungan usab ang Dios. Ug unsay imong gibuhat, di ba? Munay gisulti? Unsay imong gitanom. Maoy maani. So di nimo pasanginlan ang uban. Wala jud kay pasanginlan. Imo lang yung kaugalingon. Gaunsa man ko adtong mga pulo ka tuig milabay. Nagunsa man ko adtong muna akong giingon ninyo lagi. Grabing banat niya paningkamot, panigtiil. Ay naapil tiil. Paningkamot nga magguba ang iyang baga, hala suyop gyud. Pilion pa tong pinakamahal, o pinakamahal nga tinostos. Pag nagguba na ang iyang baga, nangutana siya sa mananagna, kinsay nagdaot niya. Ang mananagna nga gibayrag 700 niingong si Arjan Olino. Nahinumdum mo anang problema ka na ito? Pusangin lang si Arjan. At turo ba na natuog sa church? Kabantay mo to?
nga kasi wala kay balo atong problemahang naay tindahang gilungkaban adto nya. Ningon ang mananag na, oh, ayan nag-atuan ang inyong mananag ha, kay gibag-o na tas Ginoo. Ningon ang mananag na, si Arjan, as kang prisuha untas mananag na, no? Mapriso ka. No? Nga naman, humanagiingon sa Bible, tanan, kini sila tanan, nga gihinginlan. Mananag na, tambalan, tigkonsultag espiritu, mga diwatahan, silang tanan gikasilagan sa Diyos, kay nahugawan nila ang kasing-kasing una-una sa tawo. Kitang Kristohano na, nga walay pulong sa Diyos, mo nang mudungop pata dito mo, duol pata nila. Pero nahibalo na kas kamaturan, ayay, mahugawan ko na di na. Sa time nga si Saul mo naghari, dunay dakong sugo si Saul nga nadawat sa Ginoo, pinakaunang sugo, giingnan siya sa Diyos. Ipapatay ang tanang diwatahan og mananambal barangan aning nasura. Hurot ni Saul, may gani dunay usa ka bayeng katago-tago. Tigsuyop guko kaniadto haring Saul pero niundang nako. Gipatukhang. Because order ni Lord nga mahugawan mo ani kay nagtuo mo nga inigdangop na to ani sila magbutang dayeg planggana, butangan itong mga tubig, patulog-tulog kandila. Wala. Na-XRM nga pula. Walay tupi. Si Arjan dyan ni. Ayaw mo kagol dia. Pinanggar ba kayo na ako na si Arjan? Nga, first fruit ra ba na nilang mamulino muna'y pastor sa maabot? Yun ang Bible nga mga first fruit sa Ginoo. Kama mga girls, pangita mag first fruit, luuyan ng ikaduha, no? So, dili pwede mga igsoon, nga naatay pasanginlan. In fact, ambot lang, og nanabay ka testing-testing na kog barang. Basta kay dito's Negros, testingan jud mi dito. Naaman to si Noel Kasipong, nasa karkarga pastor. Gitestingan jud na siya. No? And, sultian ka na ko, wala man. Humana gisulti sa Biblia. Nag-ingon ang Isaiah 54, versikulo 17. Walay hinagiban nga gipanday ang yawa, ang kangit-ngit, nga mudulot sa imuha. Humana gisulti. Munang bisan ng yawa, di ni mo mapasanginlan. O galing na may tabo sa itong kinabuhi, unya nagpasinugtanan, tas Ginoo, amuingon tang, kini, proseso nis Ginoo, pareha ni Job. Inighuman ane, na ay dobling panalangin. Nga na lang. Dili ka pwede mo ingon, ayay, gikasinahan ko sa akong silingan ba? Ayay. Naunsa mo nang nisikat mo nang nag-ayo siya, no? Ayay, Saksi mo ha? So, ato ning kanon kay mo ni responsibilidad nato mga igsoon. Murag alauna man siguro kung mahuman rugwali. Mga igsoon kung usa kaninyo makasala. Dungawi inyong Bible be. Tanawang Bible. Itong kadalag Bible, palihog. Mga igsoon kung usa kaninyo makasala, kinahanglan kamong mga hamtong sa pagtuo maoy musipa kaniya. Maoy naas niyong Bible? Ningon diha, kamong mga hamtong sa pagtuo, maoy mohukom kaniya. Naa diha? Tarungon na ito basa be. Kamong mga hamtong sa pagtuo, maoy magpabalik kaniya. Buhatan ninyo kiniuban ang kalumo. Di ka dadaan mo dito machine gun ba? Musimba ka nila! Napapaligiran na kita. Dili, oy. Kabalo ka, isog ba ako, sa palpet. Kabalo na yung magwali ko. Ingon pang isko meron niya kayong mga tulunggis. Kayo? Nga si isko mo rin, no? Ingon pang pastor sa Gliba, ngamong mga agukoy. Sa pagkatinood lang mga igsoon, kinaisugan na dyan ni among pastor, nandiyo ko, kanahampuyo, ano among simbahan.
Sige, ragan na siya. Ako ra kanunay bunahon na ni. Ako ra kanunay dokdokon. Pero sa pagkatinuod lang, nakasuway man bitaw tang nag-istorya tag kita-kita ra. Di gyud ka kadungog og singhagan kana kong lumayas ka. Ngana na? Ingon man ang Bible bantayan nga di mo makasala. So na makasala, ikaw po, saw na siya, oy, mura man. Baboy. Naapil na, nakasala na po ka. Nalimot man ka nga, wala paghukom ng tuod din, no? Ingon pag yun, verse 2, pag tinabangay ka mo sa pagdinautay, na magtapok-tapok ta, tabangan na itong daot si Kuya Rude. Magtapok-tapok ta, tabangan na itong daot si Rimart. Tabangan na itong daot si... Klaro na itong basa. Pag tinabangay ka mo, pagpasan sa inyong mga alantuson, kay kini, niining paagiha, natuman ninyo ang sugo ni Kristo. Pag tinabangay, di kayo nahayahay na ka, bahala mo diya. Ako bitaw sa una, pring kamo itong inyo. Na. No? Na ako mga, sa mga college dire or sa mga nahumanag eskwela, mga young professionals, I tell you, di na ako pwede ma-mention yung name. Pero, nagkuan siya ba? Nag-work na siya. Di rin ako i-mention ang name kay Kuan. Pero gahuna-huna siya, mga bata. Sige siya guna-huna, pastor, mga bata. Munang kasige siya guna-huna nga. Kuan, ako po siya gina-update asa na paingon tong iyahang gisid. Day, mauni day, gipalit na to ani. Mauni. Kay, ingon ng Bible, pag tinabangay, di man pwede og, okay na ko, nagkas na kukpako, babay. Pag tinabangay, taon-taon, napatay mga kaigsunan ani nga tawon mo badong sa eskwelahan walay sud ang tiyan kay wa tawon na lungag og pamahaw pa say baon. No? Ingon ang Bible pag tinabangay og dili lang kay maura ni. Dili lang kay maura ni. Bisag na ba tayo kaigsuunang nagbalatian ba niya imong duawon dito dadan og kamote nga linungag? Silang mo ito galungag ito. Galungag mo diya. Nahaling naman, pastor. Magsimba ta. Gamiyain na kay sayo patang mahuman ron. Dugay pang mga butong sakyanan. Ay, okay, pastor. Di nga na kung tuno hawa ko ng isog. One time ron. Di pailain sa verse 3. Kung may maghuna-huna nga bililhon siya, bisan kung tinuod mao nga wala siya ibili, naglimbong lamang siya siyang kaugalingon. Kini, o sitaw kani, tig pakaroning nun. Kabalo mo kung saan yung pagkaroon nun? Ipakita yun niya sa tao nga naagyod siya. Pero sa pagkatinood lang, wala. No? Nay, usa ka, ma-illegal naman kung manulti kong ngalan, oy. Ingon siya pag sulti, ako ning, basta kay di ni Dires Bohol, dito ni nahitabo sa balay sa kong antena, may motor dito ang trambutso na buslot. Si Mami, nakabalo na si Mami. Si Kuya Roger, tingali po. Kamaog yun siya. Ako na. Igawas ng welding machine. Agawas ng welding machine. Pag welding na, nanghurot na no, kabuslot na nagko, nagayon ng buho, aning trambutso. Kabalo mo anang tao nga kamao siya tanan? Isuda na yung ana, oy. Unya, nakapalit o ukay-ukay nga sapatos. Praise God ka nakapalit. Nisuroy dito sa mall, sige hog, tuyoon ko. Patingugon ang sapatos, arong ingnong branded. Nga di ay ganito, nag-window shopping lang kay pangplitin lang may ito ang balon. Wa na gani pang quick atong atbang. Pagpakaroning nun man na.
Pagpanghambog man na. Kining kitang mga Kristohanon, mangangkon na tas tinuod, oy. Amen? Ayay, maapil lang po nirong mga nawong aniron. Sultihan mo na ako mamalit mong sabon kanang apil sa lawas. Bukton po. Puro po sa nawong tanan. Di naon sa mga itsura na. Murag panda. Ingon ko sa akong wife kay ni Suroy lagi may lay. Anang ICM lay. Tanaw. Ingon ko, kunin ko sabon ba para sa nawong? Sabon nawang magbulad mga mamintal atong atop. Sunog ra imong nawong. Una ko bitaw no. Kana bang tang-ulan magpaulan og init magpainit. Pero wa po ko kaingong pagbulad mo nya. Di ug unsang kayong tangas kinabuhi magpakatotoo ta. Munang nag-antos ta kay para karuning nun manggod ta. Muna'y tinuod. Mag-antos yun ang taong pakaruning nun. Walay malungag, 5,000 ang sapatos. Lungagan na yung sapatos! Naunsa man tao na, oy? Girls, sultian mo na ako, walay lalaking manguyab ninyong dili, tig pakaruning nun. Dalandadaan mo nagpizza, wakay nagkadalak pizza siyang mama. Kaklaro, ana? Mga igsoon, ang akong asawa, sige rin siya reklamo na ako. Kay sukad ko na ako, panguyap, wag yung ko kahatag niya og flowers. Nya na palain, wag yung kuno ko kahatag niya cake. And by the way, nisuway yung kong hatag niya cake, kaduha. Kabalo mo sa nitabo? Uy, gaduhol sa cake, nataklob ang cake sa tiles sa ICM. Ag-usa diri na yabuto no. Diri sa kwarto. Sige, magkukag pangayog cake. Og flowers. Nga, ako di ay. Undangon na nato na kay mga ligo ta. Nasumpayan ka, Pastor Sagliba, no? Tig pakaruning nun. Delikado yung kayo ning kinaiyahan eh. Delikado kayo ni. Kabalo mo, ang pinaka maayong mo pakaruning nun, kanang naa sa church. Kanang naa simbahan. Nga naman, pagkabutri, buutan kayo mo, bless, manghugas, manilig, silang balay. Oh my goodness. O siya may tawag ka na, pakaaruning nun. Kanang nasi mong tapad na di ka maulaw. Pakaruning nun. Amen? Pati yung mga advertisement sa radyo, puro pakaruning nun o sa TV. Hello? Grabe, naghanang pakaruning nun. Imagine na magtanaw kag TV, ang ilang gamitong patalasta sa sabon, mga puti, bunggaan. Ito ang mga negro, no? 1 month later. Ingana na Michael Jackson o kalit. Itong bitaw na Michael Jackson o mo kaila. Ito man na sa una, kanigro man na. Unya nagpa opera, gapa ilis o color. Unsa nang gi-inject sa iyang lawas. Sa lain. Kanang tig straight o buhok. Grabe nang kabantay mo nang sudlayon na kunog kamot. Di mahalin ang sudlayan ng sampuha, alkansin ng namaligyan sudlay anang namaligyan ng shampoo nga kinahanglan kinira ko nung buhok mo isudlay kaning kamot ra ko ning ingana instant ayos ngana parang magic talaga ko no pakaruning nun dagan kayo ni lamia unta kayo og kanang imong lami kay pagtagad diri nako gihimo na nimo sa imong bana sa imong anak ug sa imong ginikanan pastor itoy kayo, itoy. Maamo kayo. Nga ato sa ilang balay, singkahan na kanunay ang papa.
Sa mga pawang kay kalungag. Ngunaon ra. Pakaron ingnon. So, ang kinanglan nga makabalutang mubasa sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon mga igsuon. Ningon siya sa verse 4. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa binuhatan sa laing tawo. Mao na gisulti? Dili, ningon siya. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kusog ra man ta mamantay sa uban. Munang gikanta ni Yoyoy Villamil, no? Sakto kayo. Di ba, kera, himantayan, tabian pang number 1. Good na number 2 ka, oy. Naningon ang Bible, why silingan? Sa tinuod lang ay silingan, pero di ko ganahang makigkuyog niya kay, grabe, nagbaba, oy. Lami ang pahilomon. Ano, no? Magsusis, tagsa-tagsa ka mga kaugalingong binatan. Kung maayo kini, tira, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadtos nabuhat sa uban. Pwede ka maingon, grasya sa Ginoo, Brad, tanawa, Brad, kamaon na jud ko gamay ani, Brad. Ang Ginoo ra joy ga kuan ani, kay di ta kamao ani. Pero maingon na kay ka, tanawa na ako nahimo to iya, tanawa. Ikaw, kita mo ka. Kisa mo kayo maayo na mo, be. Ito na, luuyan, no? Si ma'am, manager sa Jollibee. Gi-orient ninyo ang inyong mga tao dito, ma'am. Nga bisag kasabaan sa customer, malumog hapong manulti. Di ba? Pagdali ba, kayaya po lang mga, sir, sorry sir, naana sir, nga na sila. Grabe, no? Kain kayo sila, katong nanarbaho, kung naa ka sa mall, inigsulod ni mo, ang guard mo yun, good morning sir, morning ma'am, glamia, oy. Pagbayad ni mo sa counter, human na ni mo bayad dito, paghatag sa resibo, thank you for shopping, thank you ma'am, come again, lamia nila, no? Unya, musud kag mga restaurant, inigmukaon ka dito, grabe kayo ang service. Ang ilang mga nawong kind gayo, nahitabo ba ka na sa ilang mga panimalay? Munang walay Kristohanon diring magpasigarbo, apel ang pastor magwalali, kay kitang tanan, usabunon o trabahoon pa kaayo sa Diyos. Grabe dighana ha, kung asawa, mapandol na kayo na ako. Ako siyang giingnan. Sige lang ka-ex mong kilay na ako. Ingan pa siya, kay ugunsa ng bana, maura man po na-response sa asawa. Agay! Agay! Mapriso ko, anero. Uy, paita yung taon, oy. Kamo mga daga ha. Bisan pagpastor ng mga bana ninyo sa kinabuhi. Dako paging trabaho uno, ay. Ay, nang mata lagi mo diha, basi ka patulog-tulog ramang lamay na kayo ning pulong sa Ginoo. Grabe na kayong pagpamadlong dire. Kain kayo sa uban. Napay pinahatag nga kanang proper kayo ba nga kunya pag order nimo dito, ma'am, pwede mga yung service water? Kanang muhatag sila mga igsuon, proper kayo nga, grabe kayo nga ethics ba? Gunitan nila ang ilang siko. Gunitan nila ang ilang siko sa walan lang kamot while ang ilang tuo naghatag sa gi-order nga tubig or soft drinks. Kasuway mo, ana? Kaya mo, thank you, sir. Huh? Pero sa balay, daramao! Pag-inom! Grabe, naghanang munang magpasigarbo ta o mga matarong na ta, walay maluwas na to kung ang atong pagkamatarong may basihan. Buti na lang si Kristo, matarong ni anhi, giubo ang iyang pagkamatarong, gihatag nimo, o ang imong pagkamakasasala, iyang gibiste, o gidala sa cross, gihugasan sa iyang dugo. Itang tanan. Kabalo ka nga nung naglisod ang tao, kanig yung grabe, yung kaya kanay yung pagkakaparoning nun, nabalik ta na, nga timab, ka ng sigutanan ba? Pagpakaroning nun. Pero kung ang tao mo angkon lang yun unta, o unsa siya, madato siya. Tinuod man.
Madato yun na siya. Wa siya pakaroning, madato siya. Kaya katong iyahang ipalit o ikumpetensya sa uban, iyan naman to i-savings. Tama? Pero kay, ako mga classmate, unsa to ni? Unsa ning kuana? Ilim na. Regalo ra po ni sa ako. Sa nahigugman ako. Kamo diha, wa mo inyo. Nag-trending. Aqua Plus. Unsa man ni? Plus. And then halos tanan. Kabantay mo anang mga mag-vlog-vlog. Magbit-bit-bit og mga ingani. Unya kay mahal man ni siya. Magpakaroon nun gyud ta. Apson gyud nato. Makiglalis na ta sa atong ginikanan. Tagay lagi kog balon kay mo palit may microscope sa library sa among school. Mali na daan, laboratory, oy. Ang may microscope sa library. No? Ang uban mangilad sa ginikanan. Kaya ang tawon, ang ginikanan, wag taon sila kaila kung saan ang verb na pandiwa, nagalaw. Hoy! Verb, pandiwa, nagalaw. Mingon na dayon. Kay, kana laging pakaroning nun lagi. Gustong mo sabay atong ilahang mga classmates nga naka-Ford mga eskwela. Naka-Ford og sakyanan. Kanang kita nga, atong balay ito sa ibawas bukid niya, atong sakyanan, palwa pa doon sa eskwelahan. Oh! Kinagrabihan. Katong mga wala kasulay, luuya mo. Wa mo katilaw tinood nga kalipay, oy. Puro ra kasakit inyohang natilawan. Nung bata pa, nasamad ang tuhod. Dako na, nasamad ang heart. Luoya. Kana si Bernard, kusog kay na man. Daghana kay na si Bernard og mga ingana. Mupalit yun kay, katulad ako mga classmates, dapat maging in ako sa kanila. Wala mang kagiingnan ni Lord nga musabay kag makilivel kanila. Kung anong meron ka ngayon, mag-happy ka, mag-enjoy ka. Kay sabto ni mo, Kristohanon ka. Ang ilang naangkon, kadato, sakyanan, dagag balay, dagag kwarta, dagag yuta. Dili ikatandi sa imong naangkon nga maong nagbuhat sa langit o sa yuta. Magpakatutuo ka lang. Minsan din ako, amin ko mali po, no. Mano pong dili, mag-ilis og tarong og. Pero usahay mga igsuon, naka-jersey ako naabot sa mall. Di pa dito one time, nga ako kabalong nagisi, dayon ako ang kanang pajama. Pantulog ng pajama, no. Jogging pants. Nagisi, dayon, tingala kong bugnaw niya ko. Galakaw ko sa mall niya, bugnaw ang akong sampot o akong paa. Pero ting taasa dahil sa gisi, kaya nasabod siya ng kabantay mo, anang naay. Kauitanan ba nag-helmet, ilalam sa U-box, o gilid sa U-box? Nya ni ngana siya, pag naog na ako, ngana dito di ito nasabot. Ewan ko, hibalo, pagsulod na ako sa mall. Bugnaw, sampot ba? Pirting ulawan yung ngana, no? No? May gani kay nakabantay na dayon ko, pagsulod anang naman ay aircon na ng entrance. Nagsulod mo, mabugnaw dayon ka na, gahuyop diris babaw. Nakabantay, tangtang na ko akong jacket, gasunod kong Pastor Lalin. Gibut, mura ko atog nalapsan, tabon-tabon og jacket. Skang paita yung tawon. Dahil pa karon ingnon, undangon na nato. Kanang nasa imong tapad, inaundangan na. So, unaman tayo nabuhat, dili na tayo pasigarbo sa ban. Verse 5. Verse 5. Kay ang matag usa kinahanglang magpasan sa iyang kaugalingong palas sa panimalay mga igsoon. Kon mama o papa, unya naay, ibutang nato siyam ka anak, mga ulitawo na. Imagine kung manglihok na tanan sulod sa balay. Mga anak, paminaw mo ba? Kamura ba? Mga suko, dahin ako. Oh, minaw. Ako ra ba? Ako ra ba sukan? Oh, tanaw ra ko ni. Inig kabuntag lang daan.
Kung magiyahay ang tagpasan sa palasanon, ikaw dito may maglawog, kay ako dire maglungag, ikaw dito manilhig, ikaw dito mamubo sa tanam, ikaw dito. Pagkanindutan ni ay. Pero wala man tanitabang pagpasan sa mga palasanon. Usahay naglihok sa pamilya, duha, tulo. Di, ang uban mo yung, akong sugo, akong tuman. Memorize na guna ko na isulti sa akong papa. Lakaw siya alas 3 kadlawon. Magunsa, magtanom og saging. Inighapit na mo banag-banag, mamubo na siya siyang mga atsalan, mga silian, ano sa itong sibuyasan. And after that, mudong na siya dito, hayag-hayag na kayo. Pangmata na mo! Mura mo mga senyorito! Lakaw na po siya, naog sa ubos, kay hakot og kawayan. Sawog aning nangabuslot na lipak man tong among sawog sa unang karangbay. Nabalik na lang siya kadalag kawayan. Las 8 na. Bugnaw pagihapong halingan kay wa pay galungag. Alsa sa termos kay mga pe, waysod ang termos. Unya mga anak, masuko og kalatusan. Masuko, manglood, ginikanan, maglayas-layas kung kabadlungan. Di ba? Mabalik na putas pa karon ingnon. Kay tinuod mo na, o gato tas laing balay, labi nagbalay sa imong gipanguyaban, pati kwarto, silhigan nimo. Kaklaro ana? Lami gidunta ba og kanang magtinabangay jud? Exercise na ba? Okay, my love. Maligo sa ko. Gami gatas ng bata. Guniti sa ni. Nga na bitaw? Di kay, ang bana way gibuhat, naligo ang asawa, nahulog ang bata, asawa pa'y kasabaan. Wala mo bantay ng bata. Kabalo kang naligo ko, giligo ang tanim mong apel. Di ba? Naidako nga problemas kinabuhi sa tawo. Magpinatyanay pag sigarbuhay og kinsang relihiyon na. Sa tinuod lang ang atong relasyon sa Ginoo, may atong tarungon. Pastor, na ako diri dool si speaker galingkod. Hinahinay po da. Sige, pasaylo ako. Sa verse 6, ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga naa kaniya. Ayay, pastor, mo deng gipili ni mo na. Mo deng mo na imong giwali, dungog-dungog. Dito ta 7 be. Arita sa 7 kay murag ma-disgrasya ko sa size. Bagay klaro na. Lord, pasaylo ako ng size, Lord ha. 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Kanang nasa tapad, osbig istorya, walag tuoy na ikaw ba limbungan, bagyo ko paminaw pa kayo. Sulti ba, dali kayrong mahuman ta kay. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Dera. Wala kita si Lord. Wala kita si Lord. Wag yun, kita si Lord. Grabe yung kinatawanan na. Kananay, hunatiday. Napilain. Okay. Ang ipugas sa tawo, mauusab ang iyang, mamasangil di kas uban. Ikaw no'y naghimo ana, ikaw mo'y mo ani, di kayo mayong kang, basin oge, pabarang ko ni Lorelay. Basin gi pabarang ko ni Tibebe. Uy, manamin tagaunsa ta sa mga nanglaway kapanahon sa itong kinabuhi. Ganito, ingon pa to sa doktor ni Kuya Junel, gipanguntanan si Kuya, ambot okay, sige gipanguntanan, si Bian may nag-share sa ako. Diin manimo ni nakuha ning sakita. Kita na, kanang, kuan mga igsuon. Siyempre, naa siya dito sa layo. Kunya, mingaw ka, nag-uol ka, magproblema dito, magproblema dire. Yawa pa'y sweldo. Labiyag pandemic na 2003 na lang.
Basta daghan, sukat pa kaniya to. Nga, gikan sa iyahang, nga, sa atong kinabuhi, daghan tag mga bikil nga nasa atong kasing-kasing. Dapalain. Usa sa mga, nabatong atong mga igsuon dire, naaba sila, nakaabot? Nagpa-pray siya nga, Pastor, i-pray ko. Kaya nga no, naay tubig yung baga. Bisa kung saan pa nimo nag-study, tunaan nimo kayo, kasagaran kung wala kay, kung ang mo resulta yun nga mo tubig sa imong lawas, kasagaran ana, taas ang uric acid. Or naa kay infection. Or ang imong kidney, problema. Nya mahibawaan pa gani na sa color sa tubig sa imong baga. Oy, yellow man, kidney ni. Uy, ga-green man, ayay. Hipa ni. Uy, mahibawa na. And then, kung anong nagkatubig man ka sa baga, nadugay kong paminaw, dagan siya, kwan, na ang kahadlok, kabalaka, nga mura na siyang ma-worrying, kuno siyang mabuang sa iyang kahadlok o kabalaka. Kabalo na ka nga kung nakay kahadlok or kabalaka or pamasin, automatic nga ang imong sulod sa lawas mapoison o gadto nas baga tanan. Kaya may chemical reaction kanunay ang sulod sa lawas sa tawo. Munang ningon si Lord, ayaw kasuko, ayaw pagdumot, kay parang maayo ang atong panglawas. Muto ningon nga ayaw pagampo o kaayuhan kundi ka magbago. Di ba? Pastor na doktor na nang kasulti ana. Ayaw pagampo o kaayuhan kundi ka magbago. Ngano man, nakay-tambal giinom. Pero ang imong gitaguan nga mga pagdumot, mga igsuon, mas mo palala man to sa imong balatian. Naminaw pa ba ta? Sa batanan, Pastor, alas 10 na. Nagi. Maligo, tata magpakalumo sa tas pulong sa Ginoo. So, ayaw limbungin ko, galingon. Wala nakakita si Lord. Ayaw. Wala kakita si Pastor. Ibaliwala si Pastor, ang Ginoo. Wala nakakita si Brad. Ibaliwala si Brad, ang Ginoo. Kaya para asa man ang ingon tang Kristohanong tao niya, ariradatas tao, magpakitang tao. Adto ta sa Diyos, magpakitang Diyos nun. Naan ba ta? Mahuman na lagi ko. Ningon siya pagsulti nga ang ipuga sa tao mao'y atong anihon. So naagyod tay mga maani. Mo bitang gidasig ta nga magmatinud-anon diha sa Ginoo. Kinaman tayo maani-ani. Naadyo tayo maani. No? Gabi ni abot sila kay naman tayo mga invite nga mo join sa pasalamat nga wa na abot. Mutong sige kog ingon ni Wilson nga son, ayaw sa tadtara son. Kadtong then ni abot sila hapit na gabi. Basta kay hapit na gabi, mo pay gisundan namo. Kato sila Pastor Jane og katong iyang mga kauban. Kato sila gyud, katong 5, mao man jud tong Crusaders team sa Balilihan. Anang gakantaan ng gipangandoy ko ang gingharian mo. Crusaders team na sila. One crusade, sa itong ilang banda. Diri sila gabi. So, nangaon. Kaon, nya istorya-istorya. And then, wala ko kay balo nga ang nag-viral sa video, sila dia ito. Kadtong naas Facebook gi-share nga grabing kusugang tornado nga naas tapad sa simbahan. Unya ilang gipadlas sa ngalan ni Jesus, malusaw ka, nalusaw gyud. Sila man dia ito. Mudong ningon siya, Pastor, na ako i-forward di mo. Pastor na ko ni katubig yang apelyido. Pariho mo, munang ni chat siya nimo. Gini, Pastor, tanawa ni nga video. Kami ni. Kaya ngilang sakyanan, gauyog-uyog. Ang tornado di ay naagauban. Munang pagdana sila dito sa church, hunat sila kinampuay kay na dito. Lusaw gyud. So, munang mayon ta mga igsuon nga limbungin na lang na imong kaugalingon, ayaw gyud ang Dios. Because kay ang Ginoo mo mohimo o ang Ginoo mo magpahamtang wa gyud tay ikasukol oy. Ni apay lain.
So, humanata ato, usay, pasangin lang nato as yung isig katawo. No? Kabantay mo anang, muduol ka sa akong, muduol ka gamayng bata. Nya moingon dayon ka, ka-cute ni mo. Moingon dayon tong kakugos nga inahan, buyag, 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 buyag. Usa dayon mong isulti, mauta ni mo day. Kung ingnon cute, buyag, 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 basig na kay babas, demonyo. Mga Kristohanon, wala na taan na ha? Sultian mo na ko, bisag si Satanas pa ang prinsipes, tanang demonyo ang gilabay, gikas langit. Kung na siya karon na minaw, tawgo nato siya, dali Satanas, Lord, kay tumban ako imong ulo. Muna yung otoridad nga gihatag ni Lord nato, magtabi-tabi pa ka. Tabi, tabi, moagi mi. Gihuyop ko sa engkanto. Gipaypayan ko niya. Dagan man tag-isulti, no? Gidautan. Kuna pa may mga lana-lana diyang gikagtambalan, palihog lang isurrender na. Ayaw na, dala na dre. Dala na dre, ayaw mo pag sunog-sunog rin inyo dala dre. Unsa pa ilain ninyo dihang mga gipang ipos nga mga panghadlok sa yawa. Di mahadlok ang yawa ninyo, oy. Sa man inyong gipang kulintas diya, gipang butang sa inyong bukton, kay arong yawa di ka doon. Sultian ka na ko, naanas baba ng iyong yawa. Kakugos kas bata, arong mulayas ang yawa, butangan ni mo, panghadlok sa yawa ang bukton sa bata. Nasuko kang kugos bata, gapamalikas, animalit sa yawa. Gingana ka? Wakay ka nahadlok ka ng ibutang, dihas kamot sa bata ang imong gikugos. Ang Diyos lang. Pag si Lord na mo pahamtang, wag yun tayo kasukol, wag tayo mahimo. Naminaw pa ba ta? Wala tayo laing pasanginlan na ni. Wala tayo laing pasanginlan. Natural ra ng mga bata, sensitibo kayo panit. Pag nagsingot na sila, mula pa laganig oras na ilang singot, magbutoy-butoy na. Sensitibo pa na. Ang singot, hugaw ba na, basura na. Nya mastak sa ilang panit. Kaya wala na punase, wala na ligo. Butoy-butoy na. Ay, gidautan. Katulad gini si pastor, lagi ani ba? Katong pagsimba na mo, ningon siya, ka-cute. Si pastor pa napasanginan. Di natakasulti og mga maayong pinulungan nga tos mga bata kay. No? Ngayon ta, gracias Ginoo. Apilan na ganin mo gracias Ginoo, no? Gracias Ginoo, gwapa kayo mong bata. Buyag. Di gyud mo dawat sa gracias Ginoo. O saan naman lang dahil itong isulti? Ngana na lang. Kay mo yung butang, kay imong bata, mautag yun kayo, marag ikaw. Masuko po ka. Di umuingon po ta nga, gracias Ginoo, gwapa kayo. Buyag, buyag, buyag. Kabalo mo, wala na tayo laing pasanginlan. Kay Kristohanon na ka. Nahibaw na ka unsay tinuod. Hello? Dito may sikihor. Gi-invite ko sa akong kuya. Pastor, na tiis ki ay. Kanang tiis ki ay, loan na siya. Pero livelihood na kasagaran. Kana, mura na siya, linding, basta kay mga livelihood, kasagaran ana, tay-tay kauswagan. Ang tag-iya ana, og mga tagdumala ana, mga Kristohanon. Mo nang kasagaran sa ilang mga worker, mga pastor. So, gi-invite ko dito sa Sikihor. Naman ay mo ingon dito, pag naay mo, pek-pek ni mo, sumbaga dito kayo, kabalos ka? Kay ini ko nag-pek-pek ni mo, Nail, hilo, nga gipalatay. Sa tinuod lang, istorya, rana, tanan. Kita, ang wala hinundang istorya, kitagaan na to gahom. Ang gamahan ng istorya nga mong pulong sa Diyos, gipakawalay bili na to. Tanawar ako ng ingnon tang na ay kanang ICM. Example na, oy, mga taga-ICM, kihan na po ko ninyo ani ron. Kasagarang mga tag-iya o dagko kayo nga mga mall, ingnon na yun nila nga, naikaluha nga has. Hala, nawala tong nisulod sa Robinson. Namang guna sila sa RDH, nga mukalit o giyabo, unya dito sa ilahom to, dito tong kaluhas tag-iya sa Robinson nga ang katunga, halas nga dako kaayo.
Nya kay dili kita magbasag Biblia. Pangita ako nos Bible nang ipangbuhat sa Ginoo ang tawo katunga halas. Di tagaan day nato gahom, mutuon na dayon ta. Kay istorya lagi. Naminaw pala kita. Munang gasigi, tanang wali na ako, sige ko gingon, magbasa tag Biblia. Kay sultian ako, tanang relihiyon, imuha na. Pero kung wa ka nakabalo ko sa gisultis Biblia, wag yung kay tarong relasyon sa Ginoo, ug ang imong pagkinabuhi, kasagaran, dili makapalipay sa Diyos. Makapasakit, pagkaitas Ginoo, ang nahibaw tas Biblia, samot wata nahibaw kung sa'yo nas Biblia. Napa mo? O napailain. Magtukod og balay. Patuluan dayag dugo itong mga haligi. Butangag 2 pesos, mga 5 pesos. No? Di pa ko ilaing nadunggan. Kani, hopefully naabot ning tinguga dito ba? Ato na tas tibuok, bulan mo tabok. Sa bagong balay nga natukod. Kay aron ang pamilya tibuok. Uyon mo na? Di na kauyunan, oy. Si tibuok ng pamilya. Hangtod nga kamong tanan mahinggawa sa sala una pa mo matibuok mahiusa. Tabok ug balay adto kuno tibuok ang bulan arong tibuok po kuno ang pamilya. Intawon, kaluoya. Napayog sungaya ang bata kay nagsapaw ang ngipon. Kamo na kay balo mo anak, kung ato na isulat tanan, mas baga pa nas Biblia. Tinuod? Daghana jud kaayo. Na ay magpabunyag, magdedication. Kung duha ka buok dunganon, matinga ka nga inig talikos, pare gadaganay na dayon na itong gawas, o kisay unang makagawas sa gawang. Kay di ay to, kung duha ka buok dunganon daw, o bunyag, ang usa kuno ana nga unang makagawas sa simbahan, maoy mo daog. Hilti yang panglawas, masakiton tong usa. Mudato siya, mapobre tong usa. Grabe man ita. Ay palihog lang kita mga pastor, kita mga pastor, ministro, mga pare, kita tanan nga magwalis pulos Ginoo. Intawo na mamadlong ta. Itudlo na to ko sa gisultis Biblia. Brad, wala na ning mga tungluha, Brad. Gipakamatyan na ni sa Ginoo. Ang atong imuon, ang gisultis Ginoo. Kay bisan pa kung sa mga totoo para paswerte, palihi, kung wa ka nagbuhat sa kabubuton sa Dios, matinunglo ka, Brad. Wala kay laing pasanginlan, mga igsoon. Paspasan ako ni. Anyway, human ani, panginiton dito sa likod, maglinong agay, andam mo na to tanan, mga kwan. So, atong sakyan nato pas Carmen ang usa na pas Buol. Kay Simba maron nila, human silang Simba, dito to sila dire. Ingon diha, ako natong gignan sa sayo mo. Ingon diha. Kung magtanom, verse 8 na ta, kung magtanom kita diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha. Gikan ni ini, maani niya ang kamatayon. Oh, kining tinguha sa lawas nun, unsa man ni? Sala kanunay. Pati pastor. Ang pastor kanunay, pastor. Mga yaragon niyang pasaylo. Ako ni pastor, kamao kay ko pastor, pastor. Daghan kayo mga tentasyon. Pastor. Daghan tentasyon. Nya, kanang tentasyon, maunay pinakalami ang pagkaon sa imong lawas. Mia na yun. Praise God. Mag-praise God pa? Hoy! Napa mo? Nahinumdum ko mga igsoon. Nahinumdum ko, dihay kasal pagkaugma. Ang problema kay Christian ang masawa, ang dili, yang mabana, di Christian. So, civil man sila magpakasal. Di, ang nahitabo, yung pastor, wala may, sa civil man pwede ba, muadto ka ng gabi kay
mag-service sa ilang ceremony, bisag i-bless ragod sila pastor, kay sibil man sila. Sige, okay. Pag abot na dito, gapadong pa lang, kay grabe naman kinantahay. No? No? Sa among panahon, Backstreet Boys mo'y kinakusgan. All the loneliness has always been a friend of mine. Di, kauna-una ning mga Kristohanon nga, hindi abot ato dito, mangantatag ka ng paras Ginoo, kay naaman po na sa songbok. Pag abot dito mga igsoon, doon na mangyod ang kantang Dungog og Himaya. Dungog og himaya sa langit. Grabihan, no? So, pindot na yun. Kanang mukanta mong video, kaya di ba naaman ay video nga background? Okay pa tong nanganta pag Backstreet Boys, katong among isundang dili mga Kristohano, nanganta kay all the loneliness is always been a friend of mine. I'm giving my life in your hand. Ganaan na sila. Basketball pa, Michael Jordan, kahansak-hansak ka ng background, bitaw. Tabangi ko kung sa term, anabi ka ng background, bitaw, manggawas ang lyrics. Pag dito nas dungog himaya, kay mo timing man day na sa music. Kung slow ang music, slow move man pud ang naa dito. Pagkanta nagdungog og himaya, babaeng nagbra og nagpante. Sabay bayon. Dungog og himaya. Lumos mga igsoon. Kinalisudan do kayo. Umnon ako ning diring dapita. So hopefully sa Wednesday masumpay nako ni napa ni siya karugtong rong Wednesday or I don't know kisay mo wali rong Wednesday. Si Lord ay bahala. So kung magtanom kita sa lawas nun nga tinguha, maani kita kamatayon. Apan kung magtanom kita sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Verse 9. So unsa to? Magtanom sa lawas nun o magtanom sa espiritu. Musunod sa Dios o di musunod sa Dios. Magpailawom sa Ginoo o di pailawom sa Ginoo. Ingana lang. Ayaw nakagpanangil sa uban. Ikaw ra mismo sa imong kaugalingon, kabalo naman ka nga kung pailawom ka sa Ginoo, nayang pabor. Og di ka magpailawom sa Ginoo, nang tonglo. Ayaw nagpang-blame sa uban. Although og naay maabot sa tong kinabuhi, abasin og tugot gi-allow ni sa Ginoo kay na siya katuyuan. Ana lang. Dita maingog, basig og gidaot kong ara. Na pamudiha. Kaliguon na kayo. Sa verse 9. Busa dili kita magtinapulan. Kana dungan ko natabi, sulti aning busa dili kita magtinapulan unya pikpikan na si matapad. Na busa dili kita magtinapulan. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Unsa may maayo? Kanang nakabutang sa Biblia mao nay maayo ug mao nay angayan atong buhaton. Napa mo? Napata? Deningon siya. Magmadasigon hinuon kita. Ano man? Kay kung magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Moabot ang panahon makaani. Grabe. Ay, by the way, mga igsoon, ako dili jud ko gusto jud nako na gikan sa pagsugod kay bawo jud mo nga kanang pagtuo jud bitaw nga bahala na lang og magtikab-tikab ng atong sandalyas ug unsa pa na basta kay og i-convict ka sa Ginoo nga motanom ka tanom gyud. Yesterday niabot og 19,000 ang ato ang Thanksgiving offering. Palakpakan na to si Lord oy. Okay. So, naguna-una ko because ang preacher manggod ni Anhe, umahimo pa lang pawalihon sa to dirikos katuig, no? Ako mismo, nakadonggog ko dito sa ilaha. Naka-witness ko giyon sa to ni Lord. Tawhan na to. Taas among panahon pag istorya kay imbis, maadto ra kog mingong, okay baka ikaw wale, bye-bye. Ningon man ko nung namo kay bishop mo ari ron. Amo ari ugma.
Nanakop daag manok. So mao to nga istorya gyud tanan ka istorya. Grabe, makaingon gyud kong abi pa nagani nako, ma'am pasaylo ma'am ha. Kadugo niyo man to sila tanan. Danang bayaw. Pasaylo Abi pag yun akong sosyalan ni sila kay puro profesional. Mga anak mga profesional. Napay balay nga namig adto ilang balay magsimba tinuod. Bago nga bay. Bago kayo. Wa pa ganito na pintali sa gawas. Unya modern ang design kato si Ryan Damulo mo iga drawing ato. Tunti ba nga atong gapintala ng sakyanan? Wa mo kailang Ryan Damulo. Muna inyong assignment. Anak ko grabe kayo. Tinuod to tanan nga iyang gipangsulti. Tinuod gyud to tanan. Bisan pa gani karon nga wa pa nahuman ang iyang bahay. Nagtanom pud siya dito sa church kay labing gatrabaho po dito sa church. Pastor, ulahi ra ni adto sa church kay nang trabaho man ito. So dito. Diyan ako nakita. In fact, na-disgrasya to siya. Gidasmagan niya ang tindahan. Sunod niyang gidasmagan ang tricycle. Sunod nga gidasmagan ang shop. Pagka nang naasa Ginoo, kabalo naman ang kinsa si Lord. Ngisira siya. Pila may atong Valerian dia. Imo, pila Valerian. Okay ra. Na may Ginoo. Wa man ningog wa kay kwarta kakahadlo kada na kay Ginoo. So, Lord, kabubuton na ninimong ilisan akong sakyanan. Ana siya. Baligyan ang sakyanan, gipang bayad niya sa iyang gipang dasmagan. Malipayon. Why problema kay anak mas Ginoo? Kartilaw na siya, sulod sa taas kakatuigan. Grabe gyud ka matinudaanon. Grabe ka matinudaanon. Kaingon gyud ko nga kani tatay nagyunin ako. Nga kanang halos kuguson ka, nagpanindog ninyo, managpangaon, nag-istorya niya, doon na, ato na may, Reb, ano may kay, hapon na po niya among bata, mora taon tayo among gibilin. Kasabaan ako sa akong bayaw at ron. Maldita ra ba ito akong bayaw? Asan na akong bayaw? Na ito sa gawas. Always na siyang nayaya tao na mo. Salamat bayaw ha. Kanabang halos kuguso na lang kang gakson yung kang yato itong pultahan. Salamat kay pastor. Nakita na ko to siya. Moto nga yesterday pag pauli na gamay ra gyud kay ito kung ako'y pabuton. Galing kay naa pa man tay panginahanglanon gamay lang gyud kay ako natag siya. So ang 19K na to, gikuhaan ako og 10K kay akong gipugas sa iya ha. Nagtanaw ko, og gastoon pa na mo, kuhangon gyapon ni. So akong seed, motoy atong love gift sa iya ha. So, og ako lang, kay ngano, nagdiha gyud pud nako nakita nga grabe jud kaayo. Makaingon gyud ko nga grabe jud. Bisag asang areas kinabuhi gibless. Gisugilon pa ganin niya na ako nga pastor. Unsa ba ni atong diha gyud panahon pastor ngutana ko Ginoo sa pastor. Padayon makugwali ani. Magka-problema ang mga anak, magka-problema. Nya kay ang Ginoo di man na mayog. Unsa may akong gisugo nimo? Sagdi na sila kay lahi po na akong gisugo nila. Padayon na imong sugo. Amen. Grabe kayo, lami ang gunitan. Pero ako ni confirm. Nga na, rabag ito siyang kaibatan. 17! Bikaw, wala. Wala sa ko. Mo confirm ra niya. Ako tong gitsatan gabi, Rev. Pwede ra siguro mo anha ko maminaw unya mo kaon. Og naay lain nga magwalali nga ibutang si Lord sa imong kasing-kasing. Pero mag-andam gihapon ko. Ana lang kay bitirano ba to? Mas daghan tong nakaila nga taas na po kasinatian sa Ginoo. Munang paubos pud ta oy. Tapagara-gara diha. Pwede ra kung antog minaw. Pero andam gihapon kay basin daig. Verse 10. Ingnang ay salamat kaligo na gyud ta. Verse 10. Busa samtang may kahigayunan kita. Shh. Labi na sa mga batanon, perting taasa pamog kahigayunan. Pero ang maong kahigayunan, gigamit og barkada-barkada, tiktok-tiktok nato. Tagay-tagay, outing-outing.
Usay ra ba mga igsoon, ibaylo na to ni simbas pangaligog dagat? No? Ano, Domingo mo ron? Nangaligog dagat? Katong mga nangaigo diha, merisin ninyo? No? Samtang may kahigayunan kita. O sa may kaingon, buhato na to ang maayo, ngadto sa tanang mga tawo. Tanang mga tawo. Do, kamo mga Kristohano na ta. Magsuotag mga mugbo kayo. Nga tutukan ka, mga suko. Rebukon pa rin, in Jesus' name. Rebukon pa nang Kristohano, musakay anang sakyanan, sige, inat-inat aning likod. Kaya makita na si tawag aning mga, mga cleavage na tong gibugas. Ay, unsay tawag kanina ba likod? Isol-isol? Grabe kayo magsuot. Gagmay na kayo nga short. Nga kung imong inaton sa taas, makita na sa ubos. Inaton na po nimo sa ubos, makita na po sa taas. Saan naman tao na, oy? Pag sinina mo, komportable ba? Arong, kagusto mong lihok? Inig sakay ito sakyanan, jeep. Gainat nga, ang mga lalaki ditong nang lingkod, gasunod pug tanaw, hantod na kalingkod. Tanawa ng mga lalaki, manakay anang jeep, di ba, naka-glass og itom. Ngano, suwaw sa sulod sa jeep? Di ko matuwa na. Bugtarong mo na inyong sinuotan, oy. No? Tarong mo na ito gamit ng, dili lang panahon. Kay kung maayo ang panahon, pero dili maayo ang imong paggamit sa panahon. Mayong panahon, ni maghagbas, mangmunglay, magtanom. Ay na, galiti-liti na, gadadugdog na, gauwan nagtaman, gabagyo na, mo pa ihagbas ni mo. So kung maayong panahon, plus maayo imong gibuhat, maayo ang atong anay. Palakpakan na to si Lord. Dili maayo ang imong gibuhat sa maayo nga panahon, wa kay ayong ani. Ingon si Lord, ngadto kang Marta. Kini si Marta, gipahunong niya ang gawali. Gawali mas Ginoong Hesus ato, naminaw si Maria. And then si Marta dito, galungag, o kung sa ito, lungagono na to dito, ma'am. Saging o kamote. Ay, wala nila gida yung lungag, oy. Okay naman good pastor, kay minaw, good may anam mo, nagtanaw, di lagi. Lungag lagi taron, hapit ako muman. Ingon na si Marta, Ginoo! Pinawakli, pakunuhay sa kortina. Whoosh! Ginoo! Sigyaw-yaw diha. Sulti si Maria, nga tabangan una ko diri kay ako pa'y gakuha ning mga lisgi sa isda. Ako pa'y gahinahuiwa aning kamatis. Ako pa'y nagsigo, huyop aning hinaling. Ako pa'y galungag nga hilaw luto basa na ne. Ingna si Maria tabangan ko rin. Wagan ni niamba ka rin kusinang mudagan na itong Pepsi. Ingna si Maria. Ingon si Jesus. O si tubag ni Jesus? Marta, Marta. Pulihan na to sa atong ngalan. Ready, go. Jonas, Jonas. Kita ba, istorya si imong ngalan. Kano mo na ta? Jonas, Jonas. Nabalaka kag ayo sa daghang mga butang. Nga usara man unta ang gikinahanglan. Og napili ni Maria ang pinakamaayo. Hello? Kung lami ang paksiw, mas lami ang walero namin. Paitnis mga nangaigo, ay, mirisig yun kayo. O, da sana. Tinuod mga igsoon. Tinuod kayo ni. Gipili ang pinakamaayo. So, maayong panahon. Di ba? Si Lord maayo kayo. So, i-prove na to? I-prove. Grabe ka maayo si Lord. Ingon ako sa akong wife, ayaw na ko labadaan ng generator o gunsaon. Naantay generator, wala lang na ayaw. Di ko kamao. Ayaw po ko problemahan ng speaker. Kaya og magkinaonsang mag-burnout, musugot, magkog ako tigpaypay atong speaker are. Nga bahala ka nang naaras doon, may makadungog. Total, ang ganahan bitas uban, di makadungog. Tinood na. Oh, forward mga ison, forward. Di mang forward. Di mo na ilang ganahan ngayon. Kaso mo brand natin sila makadungog. O, napa mo? So, ayaw na.
Na nato ni offer generator. O, sila na yung maghuna-huna. O dadon nila or dili. Di na, ayaw na kong saguli akong una-una kay pila na kagabiing ako katulog. Karon kay nakainom pa jugog kape rong buntaga. Well, nagdayay ko, Lord, mahuman ba ko ni? Kay kato nga kape mga igsuon, karon pa ko nakainom na pud ato nga kape, dugay na kayong panahon na. Kadi ko tig kape naging ato. Has kang sakita sa akong kuto-kuto. Nga ang imong pananaw gaing ana ni daghan ning nanimba. Daghan nimba mga igsoon. Ipili ni Maria ang pinakamaayo. Nara challenge na ko ni. Ningon siya sa verse 10, gamita ang tanang kay gayunan. So kung naay kay gayunan karon, especially sa mga batanon, kamo ba mga batanon, paminaw mo, ayaw mo giingon nga wala ikagastos papa. Kung gusto gyud ka nga 20 ka tuig hiluna ka, gikan karon 20 ka tuig hiluna ka, ayaw pasanginli ang kawaladon. Naay daghang paaging maka-eskwela ka. Ayaw pasanginling kawaladon. Amen? Kamong naay mga gagmayng mga anak, alkansiyain na ninyo daan. No? Na akong anak, muagi atong wisdom, kay naa dito si Ate Jacel, nag-eskwela. Moingon dayon na siya, akong school. Agi na mo dito, akong school. Mahalon yun yung bata, ay. Wisdom ko no siya, akong school. No? So, una to, tagpiso tong iyahang, kuan. Na, ilisa na nato ng tagpiso. Himuan na nato nagtag-5. Mag-alkansya siya, giyaha kay, inig-eskwela mo pa ito ipangita, nag-ipalit o uniform. Ayaw lang, eskwela na, kaya problema ta. Ni abay, yuta, gikabilin-bilin sa imong apuhan. Ato na laban ni trabahoon. Mama. Busa, samtang may kahigayunan kita. Wa pa nang buto ang mga nuclear. Kanay kahigayunan nga mag-charge, pag-charge. Kanapay kuryente. Kano sa mga mag-charge? Wa na kuryente. Nay kahigayunan nga mo basa. Kano sa mga basa? Katong di nakakakita. Pastor, di na ako kayo kaklaro. Aga, padadaan ka na ako. Bibliyang tag-ingog dagko na ako ng litra. Di ko mangguna excuse, mangita, dito tagpaagi. Pwede mo nang iprintan, mo na, usa ka bond paper, usa ka bersikulo, syaro. May kahigayunan kita. May kahigayunan maminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw. Di kayo magsigig. Istorya ng tapad, no? Pila nakabuk na like sa imong gipost kagahapon. No? Huwag ko paggamitan ni pastor og cellphone, wala naman tayo mga cellphone, mga picture. Naminaw swali, kahigayunan na, maminaw ta. Nakaroon kahigayunan man ninyo mga batanon mag-eskwela mo, pag tinarong mo sa inyong pag-eskwela, oy. Kabalo mo, kining among mga kasuko nga mga ginikanan, wala na ni in the future, kabiyaan mo na mo. Pero labing dakuas among kalipay nga inig, pamahulay na mo sa Serenity Garden. Hindi mo masugot dito? Nigpamahulay na mo dito Serenity Garden na ibaw may ngamong mga anak na nagtubo, nagmalipay, nag-alaga sa Ginoo, mga professional na. Muna among kalipay. Luoy kayo. Naglisod pa may ginhawa, tigulang na, naghinapos na. Gatana pag yun sa among anak, 15 kabuok anak. Yang bana, lahubog kayo. Di palitag gatas ang bata kay palitag lungnek ang barkada. Luuyan kayo na ingana, no? So, bamasang ay kahigayunan. So, dunay maayong kahigayunan plus maayong desisyon og buhat. Muani gyud ta og mga maayong ani mga igsoon. Muna gisulti dire. Buhato nato ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Di apay lain. Labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Amen. So pag may blessing ka, uy, si Brad Gerson, gahimo or batog bay.
Magdali ko. Akong susihon. Ani ah. Tanawin mo dito. Uy, sa may, kuha na ni. May na lang ni idugang-dugang. Sa na? Ipalit og sako, ibongbong. Agrabiha po na. Grabe na po na tao, no? Bitaw. Nga na, bitaw. Bisa ginagmay lang, no? Kay kana manggod nakita nas Ginoo og mauna iyang panalanginan intawon. Unsa may imong anihon kung wa kay gitanom? Pastor, nahilig mamig pangawat? Kay mas lami. Ngano ka, pastor? Mas lami ko ng kanang lubi, pastor, nga dili imong tinanom, mas lami nga ang bunga ana nga butong. Labi na og di na kamusa ka, pastor, kay nara si mong tapad. Nagtubo pagod sa simbahan ang lubi. Lami ang pastor. Lumi kayo. Nakaron mambere, Kuya Roger, katong ni Saad og si Milya pa sa Iluas, Jmar. Wa man siya nasayod sa balaod, ayaw naghilabte kay si Milya na nanay nagsaad na galuto man sila manok. Gitangtang naman dito yung wa na nakagod na di na ko mabalik Kuya Roger. Bahala na mo dia. So, ingana bitaw. Labi na sa atong isig ka magtotoo. Uy, si Brad, nagka-problema to. Magdasig tag-ampo. Kaya ato itong iampo karon si Brad. Tara, ato iampo si sister. Hello? Muna, ngayon, unta na itong huna-hunaon pag-ayo mga igsoon. Huna-hunaon pag-ayo. Now, this time, half day lang man ta sa ato ang fellowship. Nakita tanan magbinantaya dito ha kay dagat ba na. Maig parehan ni Moses na inganaon mauga dito. Binantayan ta dito. But ako mong gi-encourage ang inyong blessing karong December tipaki gihapon na kay naatay dili pareha aning bitin. Naatay ang atong baptism o ang atong family day unyang karong December nga moabot. Nga naa ang tanan. Kaya supposedly, Monday manunta niya itong mga teachers o mga kabataan, klase man sila. So, dili ta ka, so karon, human sa worship na to, ato ta dito na tayo fellowship, itong mga youth, kasabot to sila, kung siya magduwa-duwa ba na sila dito, maghinapakay, harinas na wong nahala. Kami dito, magpatanggal mis among mga arthritis, humul-humul ato. Ana. Na magkalipay ta diha sa Ginoo. Ako ning Osbon ha, humana atong pasalamat sa Dios sa atong mga prayer nights and fasting nato, sa atong prayer and fast every night, gihinluan ta ni Lord. Wala na tay hinumduman pang mga sa pa to, mga gap, mga grudges, anod na to tanan, okay? Naanod na to. This time padayonon nato ni atong padayon nga kalipay, kalinaw o paghigugmaay ingon nga magsuon diha sa Ginoo. Amen? Hinaot na natay nasabtan karon ng ison. Wala natay laing pasanginlan. Di na ka moingong gipanghimaraot mong gud mi among ang katigulangan mo nang pobre mi karon dili. Ingon ang Bible ay sa Matthew 6:33, unahang Dios ang iyang gingharian o pagkinabuhi sa iyang pagkamatarong ang tanan idugang. So ayaw nang i-blame ang tanan, unaharang Dios. Wala kay i-blame. Ang Diyos lang unaha. Amen? Oh, salamat kaayo. Dagantag kadaugan, giprobe na nato. Before ta mo closing, akong isulti. Naka-schedule November 26 ang burnout sa Tibuok, Bohol, kagahapon. But, hapit na ang burnout. Gi-cancel sa buhi ko. O gi-re-schedule na po sa laing adlaw. Maayo ang Diyos. Amen? Maayo si Lord. Amen. Gaihaway sa baboy, way tubig. Si Lord naghatag og ulan. Sa hapit na nahuman dito, niagas ang tubig og hangtod karon wa ta kapalngi. Maayo kayo si Lord. Nagpray ko, Lord, gusto ko malipay mga bata, Ginoo. Kay damang ra kanunay fighter ra kanunay ning pangitaon. At tumig dagat, Lord. Mananghid ko, Lord.
Nahadlok na ko manghulam, kay garbuhon ko, o balibaran ko, malain ko. Lord, osba niya akong kasing-kasing. Nanghid na ko. Pastor, pwede ba kong mahuwam sa imong sakyanan? Why blima, Pastor? Ako driver. O sama, naroon mo driver? Praise God, mauna ni. Dili na po ko spikas. Pastor, pwede ba kong makagamit sa inyong sakyanan? Sure kayo, Pastor. Ina lang ang driver. Kasi siya kaya po'y drive. Okay ra po. And then, ingon ko sa atong igsoon. Lingkod ito gahapon. Undot kayo makabanta. Brad, okay, ito ba? Okay, tag-serve ito ni. Okay ba ka og imong sakyanan itong gabi? Gasan na na to. Ngisir ba? Pabor na ni si Lord. Oh, thank you kayo, Lord. But grasya sa Ginoo, with all our preparation, walang-wala gyud ta pakulangi sa Ginoo. Praise God. So ang ato na lang magkalipay ta. Sagdi ra guwa kay tulog dagat ba? Kalimot o ginhawa nga na. Ubanta kay kalipay man na diha sa Ginoo. Kadtong naay mga motor, ako mong gihangyo nga pagdala lang mo mga motor kay aron nga dili kayo puno kay og mga tawo ratanan masudra pero namanggoy mga gamit balig usa ka sakyanan pud na. So ang atong muon dito na ang atong mga cottage iatbang nato ang mga sakyanan kay ang ubang gamit are sa sakyanan kay tulo ra man ka cottage atong gi kuha. So are sa sakyanan ibutang nato ang ubang mga gamit mga igsoon. So salamat sa Ginoo. Malipayong adlaw Domingo sa atong pagsimbag pagpasalamat sa Ginoo. Thank you kayo mga igsoon sa inyong pag-ani ang Ginoo magpanalangin natong tanan. Wala na kay laing basulon. Wala kay laing pasanginlan. Ang Dios mga igsoon didto kaniya itugyan ang tanan. Magduko ta sa atong mga ulo. Magampo ta. Makagagahom og langit nun namo nga amahan. Salamat kayo o Dios sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong grasya. Salamat sa mga pulo nga mao ang mga kamatuoran. Tabangi kami, Lord. Kaniadto, napakyas kami sa among pagkinabuhi. Kay wa mi nasayod unsay naa sa imong mga pulong. Nasayod man tingali kami pero wa pa kayo namo nasabtan. Apan karon nga inanay nasabtan namo pag-ayo. Tabangi kami amahan nga magkinabuhi ra gyud mig unsay imong gisulti. Humani ini o Dios, wala na milaing mapasanginlan. Kung dunay panalangin, wala milaing pasanginlan Ginoo. Ikaw ra o Dios mao'y naghatag niini. Og duna may mga kalisod, problema pagsulay. Wala milaing pasanginlan kundi susiho na mo among kaugalingon nag-unsa mi kaniadto. Og among i-consider nga tingali gitugutan nimo kay naa kay gustong itudlo kanamo. Wala milaing pasanginlan o Dios. Dili ang yawa makapanghilabot sa among mga kinabuhi kay wala na say gahom diri kanamo o Dios. Panalangini ang tanan nga niya Ginoo. Nga di mi masakop sa pastor, sa relihiyon, sa bisan unsang relihiyon. Masakop kaming tanan diha nimo Ginoo. Pinaagi sa paglakaw, sa unsay mga kabubuton nimo diri sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ang imong tinuod nga paghigugma maghari sa ani nga fellowship sa among tagsa-tagsa ka panimalay o sa among mga kaigsuonan Ginoo. Dalaygon ka o Dios. Dalaygon